Oy, naabot lagi ko mga kapobre. Sa among balay nga gipuluyan diri. Kuto manglumot. Kumusta mo diha? Kung naa pa mo diha, diya sa ko diri. Dito na naman mga anak ko bring out. Hello, what's up mga kapobre? Uli na ta. Backline na sad. Dugay mi ka uli kay gamiting pa. Alas 4 nagsugod ang meeting, nahuman og alas 5 ng Gis man siguro. Alas 5 Gis. Ya karon unsa nang oras? Alas 5:34. Paabutan niya to mga alas 7 siguro. Ana. Kuya ni mitag kwarta mga pobre no. May pa sila kayo. Na sila yung mga balsa. Kita ni na sa tay sinilas. Si gamitan nato sinilas oh. Kalkag buhok na ako yung itupi na. Dagan kini sakyanan. Nindot kina dia oh. Sanay mga kwarta dia, aray mo dia oh. Wag lagi tagay. Na bos ni Mandar? Kung gusto mo mag-date, ana mo diyan ang kuan ay City Park Hotel. Sa mo gusto mo date. Ya, mamanyog date kaon mo pisa. Ari mo diri sa Shakis. Diri pisa. Kung gusto mo itag subdivision, nasa diri oh. Diri ko kapalit og pampers gabi ha. Wala sila stock. Kaniyo, ari ra mo guys sila nangatulog oh. Dugay na kayo na ba? Kung ako'y makasildo sa YouTube mga kapobre. Kanang nagkuan dire. Ares dapin ng higda. Tagaan ko na sila kuan. Ining boom. Nila higdaan. Boom lang kay on take up for siyempre una ko sa itong balingon kay batay balay. Tayo yang payag-payag ni hapon siya ni hapon. Ya hapit ko dumbuli sa wanda napagani nang labang panda na sa siyang auto ya bag deriot madumbuli da.
Deho ka palit og pampers gabi ay. Natindahan na. Oh. Daging daging ora. Og net sa kusog ba? Ay, mistil jogging kada adlaw lakaw. Jogging pa. Nanay mga dendayan sa daan. Mga Christmas tree. Ug tulo ni ug upat Christmas 4. Gandagan sa taginagmay ba. Dagan. Kaning mga tanom dire. Ang mga gamot yan gawas na. Gawas na simento. Kung sa karaan ng tanom. IT Park. Hello mga kapobre, nga ko sa mangiom nga dan. Kita-kita lang ta pagubot sa balay. Babay sa. Oy, naabot lagi ko mga kapobre. Sa among balay nga. Gi puluyan diri. Kuto manglumot. Kumusta mo diha? Kung naa pa mo diha, diha sa ko diri. May pagpanihapon sa diha sa wa pa ka pamahaw. Ang katong wa pa ka pamahaw. Kung nakapaniod to na baka mag-ilis ako. Abot na yun ko sa among kung diin mi kapuyo. Sakto ng mga yaw-yaw mga kapobre, mag-ngapi sa ta kay mga singot na to eh. Kusog-kusog ng kumlakaw mga pobre. Alas 6. Abot o ganyan alas 6. Alas 6:48. Ano nigikan ko dito mga 5 gis. Kusog ng lakaw. Magpaspas na detail ba. Magdaan na din siya ba. Sa una mga 2 ka oras akong lakaw eh. Yan meron pa na ako. Naka kita kung sud katanan dito sa kuan. Kari ko ayala agi. Dugay magayo, rag ko jiway agi. Street ra ba? Padulong sa kuan, Sambagan. Sambagan ya liko diri sa kuan. Ay, nagdait. Kapoy ng trabaho kaniya, init kayo. Init isin. Humandusin at tumiskuan, SBG, andawi. Nagkuan sa mi dito. Nagsinilsilay siya sa itong buhusana na sa abdidya. Masa mo na daw? Masa mo guantes ni mo daw? Di. Bonita naman lang niya. No, ilabot oh. Lahat si isog. Eh? Eh? Di gibuhi ang guantes. Yung kunta. Ayaw.
Ikaw hindi nagtarong. Sulog na, sulog. Sulog, guwantes. Dito, dito. Katakada. Dito, nakakada. Dito ang bugol. Oh. Mana? Lagi, tinatan ko. Ano siya? Ah. Klah. Ang alam, magpapalit na ba kung katawaan? Kapalit. Katuwag mo siya. Narot yung tubig. Tubig siya. Katong Baldi? kinasa. Oh. Kulang pa ang gani. Ikaw sa karon. O kung kumarugos-was ay nadas baldi ay. Sasana na. Pagkawas ka, ligong kulit doon ng ugma. Tawagin ko ligo ano na ba? Kamang nung gagligo anak ko. Ang isdanan lagi na ako. Lagi nga inigbukbuk siyang ulo. Ako ra isa. Saan man ako pagbukbuk nga nagunit ko din niya. Ngino dodo. Unsa na ligo kadlaw? Buntag sayo. Ano siya ka oras ang gikan? Ay ha gani ha. Nalit gani ha gani. Ano balik yung sa oras ang gikan ka? Pasite. Ano siya tinala ito? Dili kapit na administration to pala city. Ano sa kayo ka? Sakay kwarta. Oh, Pusa na. pusa sa mga kauban anak. Ako din nagipus. Dili masod na. Ambot mo. Ikaw mo yumaan asay po. Dasok lang. Mabasa na sa tubig. Ay, mga kapobre, dili lang tama na kong vlog mga kapobre. Katon, kalawasan eh. Ligo nga gani ha. Abog nisdaan ba? Dali lang ko to nga palihog lang ko og subscribe diha sa ganahan lang mo subscribe. Wala ni pugsa na ako ah. Kamo ray pagbuot kung kuan. Okay, bye-bye. Pati sa dudong. Mana. Karam? Dagan. Nap. Tira, oh, namatay, oh. Ay, wadi ay. Mga kapobre. Pat yun. Pa akas akong anak.